dito. Yun na to ng dili guys lang ka, di ba guys? Kani may pinakakuyaw oh. Nakabuhi. Nakabuhi. Hello there. Gutom na ba? Nagkuha dyan. Hello. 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 Tago-tago ka. Di ka pakita ah. Lidri. Eating lang ka. Lidigoy. Nag-eating ka. Porcupine. Go, lidri go. Sorry mo, kanding mo na lalo. Kani mo? Yung video. Oh, nasa zoo ang kanding diri. Di pwede kilawon. Di pwede sudanon. Dumamati din sila, di ba? Ayo. Ay buntag. Good. Kangaroo ka na mo? Muna yung pinakadako-dako sa kangaroo. Kaputi. Asa. Hello there. Hello there. Hello there. Ito mo lalibangan dito mo. Pondok Dragon sana New Year gitu saya guys dengan drum dance pak.
Sagdo ano makaon ba kay nabungkag na yung balas pinti kay mamoro magdaka. Bala og. Ang bala og kamsik. Oh. Subagan.